Viral karon ang usa ka video diin makita ang tulo ka mga lalaki samtang nagbuhat og modus nga hulog-hulog piso sulod sa pampasaherong jeep dinhi sa Sugbo. Ang video gi-upload sa YouTube ni Astig Tao ug alas 6:30 sa hapon kagahapon nakakuhaan na kini og kapin sa 17,000 views. Matod ni Astig Tao nga ang video gikuha ni atong Hunyo 12 sud sa 13C nga jeep nga dunay rutang pa Barangay Talamban padung Dakbayan sa Sugbo ug pabalik. Makita sa video ang tulo ka mga lalaki nga gipatung-an ang usa ka babay. Dayon mihulog og mga sinsiyo ang lalaking tapad sa babay, hinungdan nga miatrasab ang pasaherong babay ug mipaduol sa duha ka mga lalaki. Ang usa ka lalaki nagkupot og itom nga bag samtang ang usa murag nagsilbing lookout. Makita sab nga wa mohunong ang lalaki sa paghulog og mga sinsiyo. Pipila ka minutos makita na ang murag pitaka nga puti nga gikuptan sa lalaking nagdala og bag. Si Senior Inspector David Senior, ang hepe sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office, nibutyag nga ila pang tan-awon ang video aron maila ang mga suspetsado. Matod ni Senior nga duna na sila'y nasikop nga mga suspetsadong nagpahigayon og susamang modus operandi apan kasagaran nila buhian ra tungod kay dili mo pasaka og kaso ang mga biktima.